Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong isgutan niining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan. Nasabtan ni Bates ang igpapahulay. Ug ang atong teksto makita sa Juan 14 bersikulo 15 nga nagingon: "Kung nahigugma kamo kanako inyong pagatumanon ang akong mga sugo." Ang Adventista sa kasinatian sa igpapahulay dito sa Washington, New Hampshire, sa tigpamulak sa 1844, mahinungdanon apan ang labaw ka mahinungdanon mao ang pagkakabig ni Thomas M. Preble bahin sa biblikal nga igpapahulay. Si Preble ang pastor sa Prewell Baptist nga kongregasyon sa duol nga Naswa, usa ka Millerites sukad sa 1841. Makita nga iyang nahibaluan ang igpapahulay gikan kang Frederick Wheeler. Kansang kongregasyon 35 milyas gikan sa iyang pulianan. Nagsulti si Preble kanato nga nagsugod siya og bantay sa igpapahulay sa ting-init sa 1844. Kita walay natala sa bisan unsa nga sinulat gikan kang Preble bahin sa isyu sa igpapahulay sa wala pa ang October nga kasagmuyo. Bisan malagmit kabahin siya sa kagubot nga misangpot sa daghang mga tubag nga gipatik sa midnight cry sa September aron sa pagpugong sa pagpanghisgot sa ikapitong adlaw. Apan sayo sa 1845 kusganon si Preble nga nagpasantop sa topiko. Nagpatik og usa ka sinulat bahin sa igpapahulay diha sa Hope of Israel sa Pebrero 28. Nagingon siya tapos sa iyang pagtuon sa pagpasabot nga ang tanan nga pagbanday sa naunang adlaw alang sa igpapahulay mao'y mga Pope Sunday Keepers og tiglapas sa igpapahulay sa Dios. Kung ako adunay usa ka adlaw na lang dinhi sa yuta, matud pa ni Preble, akong biyaan ang sayop alang sa kamatuoran. Sa dihang makita ko kini, hinaot ang Ginoo maghatag kanato og kalam og tabang sa pagbantay sa tanan niyang kasuguan aron kita makabaton sa katungod sa pagkaon sa kahoy sa kinabuhi. Pinadayag 22:14, usa ka 12 kapahina sa pulsyeto nga giuluhan og usa ka tratados. Nagpakita nga ang ikapitong adlaw kinahanglan bantayan. Ingon nga ang igpapahulay inay sa nahaunang adlaw sumala sa sugo. Sa wala madugay nisunod sa artikulo sa Abril 1845 nakaplagan ni Bates ang sinulat ni Preble bahin sa igpapahulay diha sa Hope of Israel. Nagsugilon siya kanato nga iyang gibasa o gitandi ang ebidensya ni Preble sa Biblia og nadani siya nga wala gayud diay kausaban sa igpapahulay ngadto sa una nga adlaw sa semana. Mao kini ang kamatuoran nga nagpamatuod siya sa iya nga kagalingon og sa pipila ka mga adlaw nagtaho siya. Nagkahukom ako sa akong nahuna sa pagsugod sa pagbantay sa ikaupat nga sugo. Usa sa makapasibot nga mga butang bahin kang Bates mao nga andam siya sa pag-usab sa hugot nga mga opinyon kung mag-atubang sa husto nga biblikal nga ebidensya. Naghandom ang Dios sa matag usa kanato nga makabaton og matudluan nga mga kasing-kasing og mga hunahuna samtang siya magagiya kanato sa dalan sa kinabuhi. Pagampo ta. Nagapasalamat kami kanimo Ginoo niining buntaga tungod sa imuha nga pagpadayon sa pagpahinumdum kanamo kabahin niining adlaw nga igpapahulay nga nahimo Ginoo nga malig-on ang amo nga pagtuo pagsalig kanimo tungod og galang Ginoo sa amo nga pagbantay niining igpapahulay nga imong gipahibalo sa matag usa kanamo. Salamat Ginoo kay ikaw sa kanunay magauban ug magagiya sa among kinabuhi. Nga mahimo kaming masunlundon diha sa imuhang kasuguan
lakip sa pagbantay sa adlaw ng mapulay. Salamat Ginoo. Kay ikaw magatubag sa pagampo. Pasiluwa kaming sa among mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen.